So kini nga topic para ni sa mga mamistahay nga mga Christian, mga hilaw-hilaw nga mga Kristohanon, no? Ato lang i-aware mo mga kaigsuonan nga dili ta pwede mamista sa Romano, Pagano, Katoliko nga pag-celebrate kay usa ka na kapag celebrate ngadto sa yawa. Kanang pista nila ila nang gipasalamat sa rebulto nga mao ang yawa gipadayag 9 bersikulo 20 naa sa Biblia nga atong gidala. Unya karon ang mamistahay nga mga Kristohanon mahimo silang kaabin sa mga yawa. Mo nang kita mga Kristohanon dili kita mamista kay mahimo gyud tang sakop sa yawa kung kita mamista. Aduna kanay mabasa litra por litra diha sa unang Korinto kapitulo 10 bersikulo 19 hangtod sa 21 nga ang mukaon sa maong pagkaon nga gihalad sa dili magtotoo mahimong kaabin sa yawa. So ikaw higala igsoon mamista pa ka? Pasag din ang mga siipti mamista kay mga sakop man na sila sa yawa. Ikaw nga Kristohanon dili gyud ka mamista kay Kristohanon makadili makasakop sa yawa. Busa pagbasa o Biblia lamang ang may alam higala igsoon sa Biblia. Kay matod pa sa Biblia, you will know the truth and the truth will set you free. Mahibalo kamo sa kamatuoran ug ang kamatuoran may maghatag kanatong kagawasan. So God bless kanatong tanan di ta mamista. Nakabantay siguro ning tagaka nga pastoy nga naa sila mga membro nga sige pangatay kay mahitog fiesta. Pareha ni niya ba? Sige og kana bitong pangdaot concerning fiesta unya pagkahuman kusog kaayo mamista. Masuko pag yun og dili padalan og bring house. Ringon niya, lamang daw kuno ang tawag ining na ay alam. Pero delikado ka ng word nga alam. Kaya naipanultihon nga little knowledge is very dangerous. So buti pasabot na amantog kay alam, nya magpaatik-atik ka nga nakasabot ka sa nakasulat sa balaang kasulatan, mahulog ang imong panabot dili mao. Ngano man kay dili man mo igibutang nga konteksto sa nakasulat sa Biblia nga lahi sa imuhang gitawag og panabot. So karon usa-usahon tani iyahang tawag ining gisultingon pa niya di daw kuno sila muabto sa fiesta sa mga Romano, Katolikong, Pagano abot asa ka anak nga bokabularyo. Unsa pod ka nga klaseng ebidensya nga naghatag og pagpamatuod or kanang letra por letra yung mabasa nga diin ang Romano, Katolikong Iglesia gi-classify siya as pagan religion. Yang problema ani mga tawhan naman gutungod sa ilang kasuko sa Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana nagasulti nag mga butang mga dili mao, nagasulti nag mga butang mga tungod sa ilang kaligot-got o tungod sa ilang kalagot mao na nga ang tanang kadautan ilan ang ipahid sa simbahang Katoliko. Mo ni gasulti ni San Pablo sa Roma. Yung sa may gisulti ni San Pablo ngadto sa Roma kapitulo 3 bersikulo 13 hangtod 13-14. Ang tutunlan nila sama sa binukasang lubnganan gigamit nila ang ilang dila sa paglimbong ug nagula sa ilang mga ngabil ang mga lala sa bitin. Kuya man ilahang magipamulong ano man kay wala giingon nga pangdani manggud na sa mga inosenteng Katoliko para ingnon silang tinuod sila. Mo na kuya kaya ang mga statement kay ayan na sa yawa o di ba? So kuya na lala magkapatay na og tawag ining kalag. So diha pa lang daan makita nato nga kining ato ang amigo nagabasa og bala ang kasulatan pero wa sa kasabot unsay iyahang tawag ining gipasabot sa gibasa. Oh, for example kanang gi-quote niya nga gipadayag kapitulo 9 bersikulo 20 referring man sa mga Diyos. Wa may labot din na ang ributo sa mga santos ug samot na nga ang simbahang Katolika di matawag nga pagano ngano man kay usa lamang ang iyang Dios. So mula pa sa katekismo sa simbahang Katolika nag-ingon, now this is the Catholic faith, we worship one God. Wa man maingon nga we worship many gods including statues. So diha pa lang daan nagbasa ni nagaakusar ning maong gitawag og tagak nga wala say igong basihan o naamang galing sa gipang istorya pero kutob lang sa chismis og damgo. Di ba? So Romano, Katolikong, Pagano wa mas bokabularyo na. Kamo rin nag-create ana nga walay igong ebidensya niya imong biyang balang kasulatan nga ang mga tigbutang-butang dili makasulod sa harian sa langit o di makasulod sa harian sa Dios. So kumihong ka nga ang Romano, Katoliko, Pagano usa kada kong pagpamakak kada kong gitawag og pagpamutbot o kabalot na kung kinsi amahan ana. Klaro gyud na ang yawa. So kining sige sa pasangil nga Katoliko iya si yawa, kamo ra iya si yawa kay nagbutang-butang man mo. Namakak man mo. Di ba? Namakak man mo. Number 2, gihalad sa mga Diyos-Diyos kanang giingon sa gipadayag 9:20 og kanang 1 Korinto
19:21. Di ba? Makita man nila nga, Katoliko Diyos. Ano, nag-ila ng simbang Katoliko nga Diyos ng mga santos na nga mga larawan. Lahi biya ng santos o Diyos. Di ba? Leviticus chapter 10 verse 10, ilhon ninyo ang butang balaan o dili balaan. Kini mo mga tauhan na, wa man ni kaila og balaan nga butang, nga naman kay mga tagak man ni. Mo na nga gibugal-bugalan nila ang mga bala, ang mga butang. So, isang pagyaman pagbugal-bugal. Ilhon nila or ipasangil nila or i-brand nila as Diyos. Bugal-bugal man na. Bugal-bugal man na nga walay igong tawag anang basis ba. Di ba? So, diha sa balang kasulatan, klaro nga ang giatake, ang gisaway ni San Pablo, ang gisaway ni San Juan, referring na sa mga ribulto sa mga Diyos. Walay labot ina og di gyud mabasa nga referring na sa ribulto sa mga santos. Number 3 point. Ngun pa niya, pag mag-celebrate ng fiesta, iya daw kuno sa iyaw, uy, si Kristo nag-celebrate ng fiesta. Niabtog fiesta si Kristo. Diba? Basahan ng San Juan Kapitulo 7, miadto siyang fiesta. So kung ang mag-celebrate og fiesta, iya na sa gitawag og sayawa, number 1 si Kristo na igo. So kinsa na lang ang Kristo inyong tuuhan ron. Diba? Nga si Kristo niya ito mag-fiesta, lahi lang ito nga fiesta kaysa mga Hudyo man to. Kining among fiesta, unsa man asa man na nagabase gihapon sa gisulti ng Kristo. San Juan, Kapitulo 17, versikulo 10, unsa may gisulti ng Kristo. Kay pinaagi kanila, gipasidunggan ako. Liman kulbaan nga statement, pinaagi kanila kadtong mga nagtuo, nagpakamatay, namatay tungod sa pagtuo nga sumala pa sa Pablo ipahandom. Hebrews chapter 13 verse 7, ingon pa ni Kristo, gipasidunggan ako. So every time nga magfiesta ang Katoliko, wala nagpasidungog sa Diyos nga naman kay si Kristo tinuod nga Diyos nga nahimong tao. San Juan 1:14 ug 18. So every time nga magpasidungog ka sa tao niya, every time nga magpasidungog ka sa mga santos nga naay koneksyon niya, tawag ining among gipasidunggan si Ginoong Kristo niya asa man sa Biblia nga mag-celebrate sa fiesta sa mga santos, Diyos na or gibawal na sa Ginoong Diyos. Wala man na sa Biblia. Wala na sa Biblia. Number 3 point, ingon pa niya, para sa mga fiesta daw kunuta at daw gipasidunggan ang ributo, binutbot na po, pagpamakak ka na. Nganong tawag ining pagpamakak man, wa may buot ng Katoliko nga nagpagpasidungog sa ribulto. No. Ang mga Katoliko naghatag og pagtahod sa ribulto dili tungod sa pagkaribulto, tungod sa girepresentahan ni anang maong ribulto. Wa bito magampo ang Katoliko mingon San Vicente igampo mo kami. Di mingon ang mga Katoliko nga larawan ni San Vicente igampo mi. Di ba? Wala pagribultong Rizal ba? Gitagaan og respeto ang ribulto ni Rizal tungod sa pagkaribulto, sa iyang pagkabaton, no? Gitagaan sa pagtakod sa gobyerno, ginahalarang bulak, ginasaluduhan. Ni every December 30, na ay mga pulis saludo niya maghimog flag ceremony. Kana ba? Paghatag ba na? Nga giilan nila nga Diyos ang mong ribulto? Ribulto, pasidunggan? No, sir, no, ma'am. Wa nagpasidungog ang gobyerno tungod sa iyang pagkaribulto. Nagpasidungog ang ribulto tungod sa ang gobyerno rather. Tungod sa gitawag o representahan ni anang maong gitawag og ribulto. Same pud namo ng mga Katoliko. Nagfiesta mi sa Santos, among gipasidunggan ang ribulto dili tungod sa pagkaribulto kundi sa girepresentahan anang ribulto nga mo'y among gipasidunggan. Kay again, sumala pa na Ginoong Kristo, kay pinaagi kanila gipasidunggan ako. Pagpamakak manggod na, pagpamutbot manggod na, kung maingong ka nga ang mga Katoliko nagpasidungog sa ribulto, no? Di na mo. Di na mo teaching sa simbahan Katoliko. Ang giingon simbahan Katoliko nga pag magpasidungog mi direkta sa persona katong sa Santos, pinaagi sa iyang girepresentahan or girepresentahan ni anang maong gitawag og Santos. So buti pasabot nga na gitagaan mo pagtahod ang ribulto tungod sa girepresentahan ni anang maong ribulto. Unta magit sa ani niya kay ang problema ng mga tawhan na, gini makasabot ni mga tawhan na kay gitabunan man ang tawag ng ilahang mata sa hari aning kalibutan na nga sa ato pa gitawag og iyawa. Okay, karon kung mingon ka nga ang paghimo sa gitawag fiesta iya na sa gitawag og sa iyawa, so ang mahitabo ni ana naghimo kag butang nga baseless. Wala man na sa Biblia nga pag magfiesta ka sa mga santos pag Diyos na, no? Pag magfiesta ka sa tawag ining ilabi na sa itong Ginoong Kristo sa mahal na birhen, pag Diyos na, wala man sa Biblia. Ambot lang, kung nababay mabasa.
Itrapurlitang mabasa nga kanang pagpiesta, pagpasidungog sa mga santos, pag Diyos na. Be, usa ka nang sitas be? Usa ka nang sitas sa Biblia, kapitulo bersikulo nga gitudlo na sa mga apostol nga pasidunggan gani ang mga santos tungod sa Dios nga ilang giila. Tungod sa Dios nga may hinungdan silang pagkasantos, pag Diyos na. Kay kung dili mahitabo nga di mo magkahaptag og tawag ini nga sitas, buti pasabot kamoy na igo sa inyong gisulti nga kung di mabasa di tinuod. Di ba? So karon kay kung di man ka na mabasa, kanang nga tawag ining pulong nga asa man ninyo na nakuha kaysa pinagtudlo ninyo ana. So kana palang daan mga sir og mga ma'am karo man na nga tungod lang silang kalagot sa ilang kasuko kay siyempre ako sila santos. Nya silo sila sa Katoliko kasi siyempre pag magpiesta man gud kompleto man gud na ay pagmaya, na ay inom kay sa Biblia gani ba sa piesta lang yun inom. Na ay daghang kaon nya siyempre manilos man ang ilang mga membro. Manilos man loko oy. Grabe kalingawag yun nila o niya. Pagkahuman, grabe pagkaon. Mamista na, tago lang taani niya. Nagkabante siguro yung pastoy nga tagak. Tanaw nyo, namista man lang yung membro. Manang, iyan na siyawa. Suko lang mo. Silos lang mo. Pero ang tinuod ni Ana, ang Katoliko, wala Diyos. Ang Katoliko na ay ributo sa mga santos. Ang Katoliko nagfiesta dili para sa mga Diyos kundi para dito sa mga santos nga maoy hinungdan nga ang Dios may naghatag kanila sa pagkasantos. So ana ay Diyos karaan na kinang tawag anang isiyo. Hagbay ra nang gitawag gitubag ginabalik-balik ninyo nga naman kay sa hinungdan nga mura man ay pinakadali ninyong sumsuman kay para ang mga inosenteng Katoliko matagak maparehan ninyo nga pastoy nga mga tagak. Okay, so di ta pailad. Kasi kay mo na, little knowledge is very dangerous. Okay? Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin. RJ Horolanciano II, TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologies TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa atin po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin, The Lay Catholic, Apologies International Official, RJ Sanado II TV, Kuya Apologies TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na ulis pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.